Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kalaisun, mga kadlaw kaninyong tanan, welcome na sa updating atong Knowledge Power, ang atuang segment sa atuang hugyawan sa SED Panyawan, nga diin atong matagaag hubad ang mga nagkaniyang mga klase sa mga balatian nga diin importante nga atong matagaag pagtagad kay kining atong lawas mga higalag igsuon mao man kini ang atuang puhunan sa atong pang-adlaw-adlaw. Mao kanang importante gayud nga kita adunay pag-amping niini. Mga higalag igsuon atong dawaton sa atong pikas linya sa Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo diha. Hello sa inyo tanan, no? Sir Rick, o sa tanan nato mga tikonina o mga viewers din na. Kumusta mo tanan? Sa atong mga viewers karon, si Sir John mao kini siya ang atong higala sa atong Knowledge Power. Gani nga mo'y mutabang alang sa paghubad sa mga nagkadayang mga klase sa mga balatian nga angayan gayud nato nga tagaan og pagtagad. Karong adlaw, Sir John, atong pag-isgutan kining usa ka matang sa balatian nga pila na ka dekada nga gikumbate dili lamang sa DOH kung Department of Health kundi mismo sa World Health Organization kung WHO. Ang mao nga matang sa balatian higalag igsoon mo kining ginatawag nga the Big C kon cancer. Sir John, ang cancer matud pa nila dunay puwerte gyud nga pagdagsang sa mga klase-klaseng mga problema sa panglawas, no? Posible kini nga muhatag og lung cancer, muhatag kini og colon cancer ug uban pa. Diri sa Pilipinas ang nailhan isip mga cancer nga mga deadly kayo or kanang nagapatay sa mga Pilipino mao ni sa lung cancer and of course kani sa colon cancer usab sa mga kababayen-an pod kini ginatawag nilang breast cancer. Mao gani siya mga pangunahing mga klase sa mga cancer nga nakaigo sa mga Pilipino. Tagay ko na taga-idea diha, Sir John, may tungod aning matang sa balatian nga cancer and unsaon nato kini nga paglikay? Okay, kining cancer magud, no, Sir Rick, no? Hantod karon, no, sa evolution na gyud sa ato ang technology, science, no, sa health, no. Hantod karon ang kaning hinungdan kung nganong makasinati ang usa ka tawo cancer, no, is very vague paghihapon o wala paghihapon kanay tino gyud nga hinungdan kung nganong ang usa ka tawo makasinati. Ang klaro lang, no, nga anak karon, no, is tungod kay once nga ang usa ka tawo magud makasinati og stress, no. Dili lang katong stress sa panghuna-huna, no. Stress pod lakip na sa katong yahang physical nga aspeto. So kining stress man gud either mahimong pwedeng physical trauma, no, pwedeng ma-injured ang usa ka organ ba, ang atong bukog ba, atong panit, no, which later on makaka-cause to sa katong abnormal nga mutation sa atong cells. So once nga mag-mutate man gud atong cells, no, tungod man pud gud na sa normal nga mekanismo sa atong lawas, no, nga mag-heal. So kung once nga ma-injured man gud, no, ang usa ka tissue, no, kaning tissue nato or cells nato ma-injured ni siya, no, part sa iyang normal mechanism is katong pag-heal o pag-ayo o pag-active, no. So once kani manggong cancer, no, is once nga mo trigger na tong iyang mechanism sa pag-heal, no, mahimo siyang mag-abnormal ang iyang rate sa iyang healing. So imbis nga naalim na siya, niayo na siya, no, kay kung imagine nato, no, sa mga tigpaminaw, no, kining atong samad, kung aduna kay samad, di ba, ug sa makita na to magpugan na siya hangtod sa mapurma na siyang keloid, no, o kanang ulat, no, ulat.
So imbes nga dinha na makita man nato no nga muundang na ang healing process. Apan sa cancer no nga sitwasyon is bisan pag naayon na ang asamad no, naalim na ang samad, nagpadayon paghihapon siya og katong healing no. Antod sa mupurma na siya din na og tumor. So diha na to magsugod tong ginaingon nato nga cancer. Kay kaning cancer manggod no Sir Rick no, abnormality ni siya din na sa behavior sa ato ang cells no, sa tong lawas. Ang usa sa mga kinaiyan niini no is pwede ni siyang mapasa ngadto sa atong mga anak. So kung adunay cancer sa inyong pamilya no, or naay nakasinati niini no, bisan one lang sa inyong family, dako kayo ang porsyento nga pwedeng trigger sa ang inani nga phenomenon o panghitabo no dinha sa imong cells no, sa imong lawas. So kana no ang muna siya ang mga pinaka basic no o katong pinaka foundation sa kung unsa gyud ang cancer. Sa ato ba ang cancer day Sir John is mamahimo ray kini siyang ikapasa sa ato ang mga kapamilya no, sa ato ang mga anak o baka this closer relatives na to no. Mo din ang Yes. medyo hadlok yun ay kani nga matang sa problema sa panglawas. Ang nag-unang hinungdan sa mga cancer sa mga kalalakinan mao kaning cancer sa baga or lung cancer nga hinungdan ini kaning sa sobrang pagpanigarilyo. Unsa may maayong tanyag day aning sigarilyo Sir John kay murag ako yung pamina murag wa man gyud siguro ni maayong ikadalit kanato ning pagpanigarilyo. Kaya kining pagpanigarilyo no, sama sa itong mga nahisgutan na sa mga nangagi no, combination niya sa mga libo-libo ka mga chemical no, nga mupa trigger lang o addiction sa itong una-una. Actually, it's a form of vice no, pinaagi sa aso. So, kining aso manggod nga atong madawat no, sama ni nicotine no, nga usa ka matang kung asa gina-trigger niya ang ato ang mga neurotransmitters no para ma-addictive ma-addicta no, ma-addicta sa paggamit nini og makahatag pud siya og kakalma sa tong hunahuna guban pa. Apan di kung tan-aw na to sa pikas bahin no sa mga smokers no, kung long term na naga-smoke yun, tama to imong ginaayong kaganina nga pwede siyang mahulog dito sa ginatawag natong lung cancer. O katong cancer manggod sa atong baga no, sama sa kung giyong kaganina nga kining cancer once nga kiago manggod siya injury. Kining pag-introduce na to og aso no sa to ang baga, na usa ni ka pamaagi no, isa ka pa pag-introduce og chemical din na sa tong baga which maka-cause of injury. Once nga kining injury no, maginahinay na siya alim no, mag-ayos siya apan kay tungod aduna tay cancers no o natay mga nag-mutate na mga cells din na no, nga wala na siya nituman sa kumpas sa tong hunahuna no, sa tong utok. So naman gud natay ginatawag na command no sa tong utok. Once nga di na siya musunod og nagabuhat na siya iyaha no, di na no matrigger tong ginatawag na to na lung cancer. Same po na sa uban pang mga cancer Sir Rick no, sa dabaw na sa mga kabayinan katong breast cancer no, o katong prostate cancer sa kalalakinan, katong colon cancer nga which is kining mga cancer no is isa sa hinungdan sa anini itong mga balik nga mga lifestyle no, wrong ang nutrition to pagkaon natong gina-intake plus natay mga vices nga di usahay makapangutana ganita no nga nganong bang ginapuhat mong gid no nga wala 100% ginapamatud-an man gid na sa science no, science og sa to ang health no, nga kini makadaot ni sa to ang panglawas later on in long term run. Tinuod ba Sir John nga kanang bugon sa suso sa mga kababayenan, kung kana makita nila nga na sila bugon sa suso, is that automatically matawag ba nato na siya nga cancerous nga bugon or it is just a benign nga kanang hubag or cyst kay matud pa nila aduna pud koy kailang ni sugilon sa kuha nga matud pa niya Sir John nga narabay bugon ang akong suso basig cancer na ni. So nagpasuta siya sa doktor, pinagi sa mammogram, wala man, dili man, pero kinahanglan siya nga tangtangon gumikan kay
posible ka to siya nga maghatag kaniya og mas peligro pa nga problema. Oo. Kanang mga bugon-bugon no, labaw na sa kabaynan no kanilang dughan no sa suso. Naga-form kini tungod sa pag-usab-usab no sa kayang hormones. Kung moingon ta automatic ba kini nga moingon ta cancerous ba kini o dili. Ang one way of knowing cancer no is through biopsy. So kinahanglan mo undergo sa microscope. So kuhaan na to og gamayng tissue no kung mga bugon. Aron ma-check na to under the microscope kung na abnormality. Kaya naman ko na distinction between the mga cells no sa iyahang dagway. So mostly no dili mahadlo kun ta atong ginawhagin ang mga kabainhan na to no mga kabainhan na once nga makabati ganit tag og mga bugon-bugon din na sa ilang dughan no mo nang ginaingon na to ganina check yourself no pag once nga maligo no i-check nila ilang kaugalingon kung aduna ba yung mga lumps din na sa ilang dughan, and then dili sila mabalaka no mo seek sila og professional help no ang kaning ato mga health professionals, and then aron nga mahibalaan nato no kung unsa ba gyud kini. Ubay-ubay pa ka mga presentation no kung mayong gitag cancer, like example once nga encapsulated siya, and then mostly dako ang porsyento no nga non-malignant no or benign kini nga mga pagtubo. Apan kung once nga kini siya is very kanang nasa pangit nga presentation no dako kay ng porsyento nga pwedeng mahulog na siya into cancer. And then syempre pangitaon pa nato no ang history, family history, kung nabay mga cancer ba sa ilang family na pwedeng mo hatag o mupasaka sa katong predisposing factors sa iyaha nga maka-rule out ang doktor no nga pwedeng mahimong cancerous siya. So tama tong ginaingon kanina no nga mo undergo siya mammogram, mo undergo siya og mga physical exams aron nga ma-diagnose siya right ug ma-diagnose na to ug mahatagan na to og the proper treatment regimen. Thank you kayo. Sa katong mga kaigsunan nato diha nga adunay suspetsa nga basig simbako og maigo tani ini nga matang sa balatian, maayo kayo nga magsandig na kita karon pa lang sa atoang mga produktong herbal gumikan kay ang panyawan nga tanom napamatud-an kini siya nga daghan kini siya gikatanya nga kayuhan, ilabi na sa pagpakigbatok sa matawag na itong mga abnormal nga mga selula sa atong mga kalawasan nga hinungdan sa atoang cancer. Hinumduman na itong mga igalang igsoon nga kining atong kalawasan no, kaning dibuk lawas na ito gikan sa atong mga buhok ngadto sa itong pinakakinatapusan nga parte sa atoang mga tiil no, sa atong mga kumagko sa tiil. Kani siya trilyones kini siya sa mga ginatawag na tong selula. And of course pinagi sa atoang maybe sayop nga lifestyle o baka doon na kitay pagpasa no sa atoang cancer gikan sa ato ra pong ginikanan pananglitan, diha na dayon mo sampot ang dinagko nga mga klase nga mga problema. Mao ka nang mas maayo higalag igsoon nga karon pa lang aduna kitay pagtabang sa atong kaugalingon gamit ang mga produktong herbal nga ginama sa SED marketing. Sir John, unsay nga maayo nga klase nga SED panyawan product o SED marketing product ang angayang tumaron para malikayan kini nga matang sa balatian? Ang usa sa mga theories no regarding sa cancer is kining syempre kung ato siyang sa mga basic na education no kasabot man siguro tag atoms no, atoms o kanang mga molecules. So every cell is made of atoms man. So in atom no sa usulod sa usa ka atom natay mga electrical charges, and then sa electrical charges na natay ginatawag ng mga free radicals. Okay, so in every cell no pag once nga adunay mga free radicals and then ato na silang ma-trigger no, which mahimong cause dito sa abnormal nga functioning sa itong mga cells ngadto sa tissues ngadto sa organs o system. So aron dili na ma-trigger ng free radicals no, nindot nga mag-introduce ta og mga phytonutrients, mga pagkaon sa selula, okay, mga antioxidants no nga musupol dito sa fast na oxidation o katong pagdormant no pagpatulog nato sa katong mga free radicals nga nasa tong lawas. Nindot na siya kay tungod abunda na siya sa mangosteen. Okay, kining mangosteen manggod nato no kung ato na siyang ipaugahon katong himuog tsaa mo nato og parte sa tong pangapi no everyday, makatabang na siya dito sa pagpunhod sa katong
risk sa cancer. So asa man nato na makita sa itong mga set products, no, nindot kay na kay prepare na siya o gibutang na siya sa matag kapsula aron ready na no para itong ma-maintain every day. So itong ginatawag, no, is kining said panyawan plus mangosteen. So nindot man gud kay na combination, no, kay nanatay panyawan a very potent hypoglycemic, no, na herbal, no, plus kining mangosteen nga naay santon, no, nga makatabang dito as pure antioxidant yun nga, makatabang yun dito sa katong pag-alim o pagdepensa against sa mga cancer cells. Bueno, Sir Jan, wala namang kinaigong oras ng panahon. Pasalamat asab ko sa kahigayunan nga nagkauban ta and hinaoton ta nga kining atong mga viewers karon na po'y nakatunan para sa tuang knowledge power karong adlaw. Naot, no, na magpadayon pagyapon sila, Sir Rick, no, sa pag subaybay ning atong programa ron nga mas madungagan pa ang ilahang mga kahibalo may tungod sa ilahang panlawas. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing Products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.